Sana man ninyo padadon kong buwak. Oh, na jud ni padung na ni sa kamaturan. Hi guys! Natakalo na itong tanan. Ako na po ni si Piribers. Pero guys, karong adlaw, September 30, 2021. Last na lamang adlaw sa September, ugma October na. Grabeng diliag panahon. Hapit na mo December, Pasko na pod. Nja. Kuha na eh, guys. Gani dato kos gawas sa garden, nagandam kos ang tamnanan lagi ug kanang may palda. Nagtagtag kog kay kabaw unsa dito ko sa garden nagkuri-kuri kay ang gipang andam to mga buho. Unsa kay di man ning abot sa daran. Puti ang kulor. Kung paano na mag-asa baybay ni kuan, pero may bulan na. Unsa arpon ko na, dadali pa nag abos kasada tukad. Unsa? Ana asisa, ayan. Di paglaki na asisa ni kuha ra ba? Nilakaw ang ingnan. Unsa? Pagkatagtaod, nga sa sakdanan. Balik, nisud. Murag sabot-sabot sila. Dahil sa kaaban duha. Bad og laki. O kay alas nga nagi. Kaya tagbilaran. Pagbalik sa laki, niinang paglaki, utro nga, mao ba ni bahay ni Teresita Burato? Nigo, oh, kani. Aw nara bay, gipahatid dari surprise. Ano mo? Unsa? Ikaw ba anak ko kay? Surprise ko nung pagali ang birthday. Guna-una na, guna-una. Ano ka yung surprise? Unsa? Pag at nga paggawas pa sa akin kay nagdana mas buwak arang ko ah buki. Ay, pakita. Di ah. Ano ko ba agad na ako? Kira-kira gagang tuhod. Di ah, tanawa guys. Mga nagihatag, buki nga arang maku ah. Unsa? Chocolate. Di ah, pagdati chocolate, giapilan. Sana Ay, all. loko. Bagas naman ang isa kasako. Gipa, hatag rin ko muna sa kuan. Admirer. Manliligaw lagi. Hala. Hala, ginoo ko. Karon pa jud ko kasuwag ingani nga. Kaya na kog buwak sa ang manliligaw. Nga, Arjo humuta. kahumuta ka ado. Humuta yun, guys. Ha? Dandan. Nabuang gato ko ng simot-simot. Umuta ko kasi eh. Unsa? Musimot to sa yan. Alam simot pod. Gani ha lagi, wala man naka vlog ko sa ang reaction na to, wala ko na to gikulbaan lagi. Nangurag pagang kuto-kuto. Sayang nakatuog ko. Nangyari pagang kuto-kuto kay karatan ko pag tagboros lagi niya magdagdara ng buhok ang makuha ko wala. Kisa pa na. Wa pa may Valentine's Day. Nga na muna. Unsa? Ang gusto ko tsaka tapos laki og kaysa nagpadada ni. Kung kasi lagi nagpadala, lagi diha nga. Kuan, wa mo ko uyab. Ngayon basta ni kaysa lagi imong mga manliligaw. Kuan, kung kaysa lagi ito ko na laman daan. Gani nga naglaki nga. Kay padaday ni kuan. Limuel sumabong. Sana Ala, grabe. all. Sana all. Tatire. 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 Ah, Love you, Tatire. love you, Day. Salamat na ni Limuel sumabong. Badyo na kay di na majabog sa baw. Kay kabuhol ra. Grabe sa kayo mo kung gipakarot-karatan dud. Nga dito ko kalbi na ba naguna. Na, grabe man ko karong lami agad dud. Na, ang last vlog gahapon, nagisgot ba ko na mga kauyaban nagi nga, gapong binuangan ako. Unsa? So una po nagyan lang ipanghatag nga buhok na di pa dingali ka mak-un. Nagturo ra gud ka buhok cross. Unsa? Agila pang chocolate nga ihatag, di pa dingali ka mak-un dud. Ingana ra pod nga gamay ang sud tulo ra. Unsa karon, nagano dawat ako nagad nga chocolate. Kadawat kog chocolate nga mako. Hala. Ato ko nagdahom nga tagaan ko buha karong adlaw. Pasig ani dugdug sa higdala sa gabi kay arang bumuto. Grabe sa ko simot-simot. Karga sa humuta. Unsa? Ang nag-deliver pa gud dani. Taga tagbilaran pa gud. Dito ko nung nag-order sa Little Dangwa. Nasa GE Clarin nag ilang flower shop. Grabe, arang lajuan pag sa orderan. Lagi biyahe pa dyan, alis yan nga grabe pag sa lajuan. Uwan-uwan pa dyan, lapo kagagianan. Tapos ginawa ko. Lemal, sumapang shout out. Gugma na dyan ang imo ha. Para na ha. Nagpadada rin ang buwak si Limol sumabong. Tao para siya sa Manila. Unsa mo nang giyang ninyo nga sige kuan ra ho. Sige chat sa Ang Messenger. Sige na sa chat kada adlaw. Batag udto hapon unsa. Parang sa radyo na arep na dyan. Nataga man na ko. Ngayon bitaw ko nga di na ko mupatol na ng mga chat-chat nga na. Unsa. Ipadala naman yun ako buwak. Chocolate. Lemon sumabong. Salamat dani. Imong gi pada. Unsa. Ay! Magsabot-sabot laman tayo ni uli ni mo puhon. O karon po mamisita ka daros bahay. Di mo murawat ang pukog bisita, di mo po ingog manigbas. Murawat mo kog bisita. Ara lang puhon, sabot-sabot na kita. Kasanabot ba? Muli ka daros Bohol. Pamahita laman daros bahay. Kay anda man po kumudawat og bisita. Di ilig ko manigbas di. Hindi. Malipay ko ka nakadawat kung anak ka ang buki. Nga, karon ba ko kasuwag? Ingani nga, anak ka ang bukoy gihatag na ho. Grabe ka dun. Kay, agkato ang mga noyab sa una mga tihik. Mga tihik to sila kay, tagaan man ko gross nga. Kuan, tulo ra ka buok nga pustog silupin. Tao na agang madawat. Di sila nga kadakon. Tagtulo ra gud ka buok gross. Nga na ra. Unsa, chocolate pa, tulo ka buok. Wa pa galing na hana uyab, ingani na itong gihatag nga. Huh, hala. Sige na laman kay kuan man. Umuli ka na rin sa Bohol, magalaila laman ta. Aw niya makangamuli na kag Bohol kay makigmit na ho. Ha, grabe salamat ka sa aming dugdug ng gabi eh. Kay garang humuta ka to. Ay sana isa may mga istorya nay. Ano din ang baka, gay? Ano na kong sukulit tatire. Kakaroon na ka? At nga brahanon day, lami lagi din day. At po ang asali ng dadisliksian. Di nato salinan tatire. Ha? Di nato salinan tatire. Ansa, ansa, ansa? Di nato salinan tatire. Siliksian? Ano naman? Salinan siyan. Atang salina kay Luoy, at ang Salinan bahin. tatire. Makahyper na tatire. Kay maka-hyper man eh, mong duha ra gyud mo kay maka-hyper din intang magbubalito ka. Na maghidbang na pud kay nga na hidbang. Duha ra ibo. Mangaway ko sa ang nanay tatire. Daghan man Nagakanuno na kong sukulit tatire. Ay ay kanuno na kaya na di nakahuwat nay. Nga nagmuta ka sa kaso nay. Ah, grabe ka sa muta. Abang muta. Ikaw dahil sa may mong kaistorya dahil para na kong buwak day. Salamat ko tatire. Ha? Salamat ko tatire. Salamat ra. Salamat, Riza. Salamat ko no. Kay nalipay. Si Aliana kay nga may isang karahan dari chocolate. Garahan sa dami. Nami ra ba ka maglagot ra ba ka unday. Hmm? Lago mo ra ba ta ka lang ra ba may mara ba sinangab. Di mo ko tatire. Na di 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 ta maglagot ko tatire. Wala kita mo gud ni. Padungga ko tatire. Ay, sa may mga kaistorya na nga gapadala mo kog buwak sa ang maniligaw nay. Ikaw rin bahala. Kay ikaw rin man nahibaw sa mong kasing-kasing. Kung sa imong di panidya da ng tawana. Unsa mingon nga pagkaslan ako ritso. Aw, bahala na. Unsa dato dato sa Manila. Aw, da, bahala nimo. Kay idara naman pud ka. Grabe, bahala na kuno ko. Ikaw rin bahala. Muna nga kalawaton ng tawana. Unsa nay? Unsa nay? Ikaw rin bahala gyud mo ba ng kalawaton? Ng tawana mo rin, mo ba Kalawaton? dawaton? Mong dawaton ba? Uy, meeting, asa ka man? Ano ka mag-meeting? Nananatan niya, baka ang chocolate yan. Ikaw dan. Unsa may kaistorya dan? Ha? Dapat ay nandyan katawa. Unsa may kaistorya para nang kog buwak dan? Kuan, ka na na eh. Unsa man? Hala. Sana all, padag-agbuak. Tagsarabela, karon padag-buak. Ikaw dili ka para sa uyab. Padaan Tagi para nang kog buwak tay. Sige nagsisag chat na sa Facebook. Unsa taga Bohol pero siya taga Antikira. Ay kuno siya na ho. Kung kinasing-kasing, okay. Ha? Kung kinasing-kasing, okay. Isa nga na na dyan. Lemuel sumabong. O magdahasag manok kay magsabong ni. Arang ko no Lemuel sumabong, magda ko ng manok, magsabong ko ng mas tatay. Kuya, gaplido ha. Sumabong. Tay kitay tay umingon tay nga pangasawa na ko dito tay. Depende. Sa mga dibdib. Magilaila sa dito tay no. Parang, mga mabatasan na rin sa mga Ano may iyas lang kinabuhi. Mga rin sa dari, para nagsinutan kay magsabong mi. Pero joke lang gud na do. Da, sila sa nagchat na hatay nga, kuang kuno. Gibati kuno sa paghigugma. Naho, bisan kuno na kuno ko epilepsy, isa kunong dawaton. Ingon. Sana man ninyo padala kong buwak. Mao na jud ni padung na ni sa kamaturan. Bitaw. Bitaw, ilailaha sa. Tawa sang Bisa pag nihatag si Jag buwak nimo. Mo gapon si Jag ilailahan og insa si Jag, insa jang batasan ana. Wala gina. Di man nimo i makaprove nga mahal ka sila ra ba ning hatag nga buwak imo jud ilailahan og insa jud si Jag. Ilalahan sa siraan. Di pa dali. Sana all. Humot ka jud ra ba? Nagkakanon Na, sige na. Abrihan na yung sukot. Kaka, kanan ako sa alana. Ginoo na, uy. Di ako man ang abrihan. Kaysa ilala ka kanan naman ng taon. Di man tatiri. Mag-ila-ila ra tapon. Dapat makasadyo, mag-ila-ila ra tayo. Ulit mo daras buhol. Lami na mag-ila-ila daras sa mukuyab. Ay, na maguyab jud ay sa maglaila. Nabali na hinuon. Og di mo i-try na di ka makaila. Oo, gani. Imo i-try karon makaila ka. Na, sige na, day. Abang ila man jo kay nigulik ko nung midas buhol makig ila ko sa zadari na hon sa sita po dres ba lagi. Abang ila man ang vlog kasi sana pa mahitabo ah. Salamat sa iyong pagtanaw. Mubabay ko tatiri. Bye-bye. Mubabay ko tatiri. Bye-bye. Bye-bye. Nga sila. Abri mo, tulit, abri mo dyan. Adrian!